Hi guys! Welcome to my vlog! Magmukbang data karon og pansit canton, itlog, Hotdog. corn beef, hotdog o Kape blanca. kape blanca. Naa tay kuan, natay sutanghon. Sutanghon na to. Natay pansit canton nga halaman si flavor. Di atay atong egg oh. Nga start na ta. Nga na atay corn beef. Mga una ta mga mamshi, mga bishi. Magmukbang na ta. Hotdog, natay pa hotdog. Pa hotdog si kuan natay sutanghon. Itlog sa manok na gamay. Itlog dayon. Mo na siya ang ato ang hot nga spicy na to nga pansit canton. Mamahaw na ta. Pansit canton. Natay pa corn beef. Rap. Lami kay siya ang ani nga pamahaw. Me. Simpura gud ka o naguni sa simpura nga pamahaw na to. Natay sutanghon na. May kaya to sutanghon. Napas mo guro na. Nag-outdoor mukbang dahil taron dire. Sa amua mga mamsi, outdoor mukbang ta. Outdoor mukbang. Tama. Nah, sakit. Lindot yung pansit canton na kaya. Oh. Hot and spicy. Hang.
Breakfast overload na ka. Mm. Lagi ting iring. Shout out sa ako ang mga kaliwat nga ni subscribe nako, akong mga amiga ug mga silingan na ni subscribe. Thank you guys. Shout out Susudiron Sirgas, Krisya Dayanan, tanan ako nga mga kaliwat mga amiga. Amiga nako nga buutan na amiga Venus Gapo. Tayo din friends, shout out niyo tanan. Shout out di ay nananaw. Kung sa wala ni subscribe naman. Thanks for watching mga kabanding, mga kabishi, mga mamshi. Thanks for watching. Abangan nyo ang next video namin mga kabanding. Thank you.